Once again, good morning. So our gospel this morning in John chapter 5, beginning at verse 27 to 32, reminds us the importance of being clean in our hearts and being holy to our relation with God. Sa muna yung atong pinakadugukan sa atong Ibanghilyo. Hinlo ta, tubangan sa Ginoo ug ang pagkabalaan. Si Jesus, sayang panultihon, wala lamang mupunting sa kaniyang literal nga kahulugan o kiniang meaning sa pagpanapaw. Apan sa kiladman tinguha sa tong kasing-kasing. Ang bisan kinsa nga nagatan-aw sa babae uban sa kining lawas nun nga kaibog nakasala siya sa kasing-kasing. Muning gisulti ni Ginoong Kristo. So bawal lagi na magtan-aw ta. So depende na sa tong kasing-kasing. Kung atong kasing-kasing na ay hugaw daan, so ang tanan nato nga makita sad matakdan mahugaw pod kay nagsumikad bantaran sa atong kasing-kasing. So nasa mga atong tanawon nga mo appreciate ta. Pero tama lang gid sa appreciation, wala nay dugang pa nga meaning atong hunahunaon sa atong nakita labi na sa mga babae, kay atong focus is mahitod man kini ang sa divorce. Kini nagpahimangno sa usa ka pagtulun-an nga nagtawag kanato sa kinabuhi nga kanang pure ba, tinud-anay, limpyo o kanang faithful nga pagkinabuhi. So kung naani sa atong kinabuhi, so imposible sig kay nga makahimot taging aning mga butanga, pero lagi kay usahay murag mo stand man strong ang atong kalibutanon nga lawas, sumunang madalata. Pero kung ligon ta, di gid ta matarog nini. Sa atong kalibutan karon, daghang mga butang nga nagaghat o nagtukmod kanato. Labi na siya sa mga mata o kasing-kasing. Ngadto sa kahugawan, labi na karon sa atong palibot. Una sa atong media, kanang so makita sa television, to makita sa mga pamahayagan, newspaper, labi na gayo diha sa cellphone, kay atong gidaladala ang cellphone, dili man ta magdadala og TV, dili man ta magdadala og newspaper. So, cellphone gyud kanunay, so cellphone gyud ang atong number one nga maka-influence. Kini gitawag og teknolohiya. So kalibutanong pangibog, kalibutanong kailibgon. Apan giigdan kita ni Jesus, ni Kristo Jesus, ang tinuod nga pagkamitumanon dili lang makita sa gawas apan sa sulod sa atong kasing-kasing. So kanunay tang gi-remind ini tungod kay nakahibalo naman tadaan ini, pero usahay tungod sa atong mga nakita sa palibot malimuta. So sakto gini nga atong sugdan ang atong adlaw pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios para kanunay tang mapadumduman o mahimong active. And every time nga makabati ta sa pulong sa Dios, mahimong aktibo ang Espiritu Santo sa atong kasing-kasing o kana magpa-reprimand kanunay or padumdum kanato sa atong mga dapat buhaton o likayan nga buhaton para sa pag-maintain sa atong hinlo at tubangan sa Ginoo. Panusahay makaingon nga unsaon magha nga kanunay man gyud. So nga atong buhaton kita mga tao huyang dali matintal ug masayop. So dili na atiaw ang atong panaw sa pagkabalaan. So istorya tag pagkabalaan mura og imposible kay sa ato ba ang pagkabalaan. Munang giingon diya sa unang pagbasa sa 2 Corinthians 4:7-15.
nagsilbing dako kayong kadasig o kahayag sa ato ning giingon ni San Pablo nga apan kini nga bahandi anaa sa mga sudlanan nga lapok aron ang kadungganan sa gahom dili magikan sa amo kundi gikan sa Dios. So kung ato nang yung saligan tong kagalingon, so wagid ta. So panangignan ang kini ang usa ka lapok. Kita lapok ra gid ta. Watay angay nga saligan tungod kay huyang ang atong kagalingon. Isa sa nakapalig-on kanato o nahimo natong angayan mao ra gyud ang grasya sa Dios. O kita sudlanan nga lapok, atong lawas sudlanan nga lapok, huyang. So ngingon kay gyud kanina, dali madaot, labi na gyud masayop. Apan nagahom og bahanin sa Dios, anaa sulod kanato. So ato gyung ampingan ang sulod kanato bisan tuod og mga lapok ra kita. Wala kitay mga hinungdan na tubangan sa Dios. Apan ang Dios naaman kanato, so mahimong mahinungdanon ang atong lawas o ang atong pagkinabuhi. So ang iyang grasya maoy nagpabuhi, nagpasaylo ug nagbag-o kanato. Muna ang mahimutang worthy at tubangan sa Ginoo tungod sa iyang grasya dili sa tong kagalingon. So munang kanunay natong idumduman nga wa gid tay mahimo sa tong kagalingon kung magpalayo ta sa Ginoo. Bisan pa man sa kini ang sigpit o mapukan o nagantos, makaingon ta nga wala gihapon ta biyai o biyaan sa Ginoo. So wala ta biyai o mubiya dili mubiya ang Ginoo kanato. Sa dihang kita magpuyo uban sa pagkamatudanon o paningkamot nga magpuyo nga balaan bisan sa mga tinguha sa unod, ang gahom sa Dios nagpadayag diha nato ang iyang kinabuhi makita sa atong kamatayon sa kaugalingon. So kung natas ni Kristo, so dili na kita magkinabuhi sa atong kaugalingon. So para gidili mo ikses ang atong pagkakalibotanon, mo ganang ato gyung ipaawas ang grasya sa Dios sa atong kinabuhi pinaagi sa paghinumdum kanunay sa iyang mga pahimangno kanato. Mura gini atong mahimo ang pagdumdum nga kita gibalaan ni Kristo o kinahanglan nga magpuyo kita nga balaan pod pinaagi sa tabang sa Dios. Busa ang pagtuman sa kasuguan sa Dios bahin sa pagkaputli, pagkamitudanon sa relasyon o pagkabalaan sa kaminyoon dili sayon. So kay daghan magin mga pagsulay dili gid sayon. Apan kini posible tungod sa grasya nga naa kanato. So kanunay tang magdepende sa Ginoo. So again, ang atong simbahan kanunay nag-remind kanato nga increase kanunay ang atong pag-ampo diha sa Ginoo. So magpuyo ta nga tinud-anay gyud o mag-alagad ta nga tinud-anay gyud diha sa Ginoo para ang atong relasyon diha sa pamilya mahimo pong tinud-anay. So nagsumikad ang tanan diha sa atong pag-motivate sa atong kagalingon, diha sa atong pakigrelasyon sa Ginoo. Kung maayong relasyon sa atong Ginoo, maayos po ang relasyon sa atong pamilya. So ingana gid ang atong angay nga ibutang sa atong anahuna nga importante gid kayo ang atong pakigrelasyon sa Ginoo kay ang tanan mahimong mo inline ra diha sa paghimaya sa Ginoo. So ang kalimpyo sa atong pananaw o sa atong pagbati muhatag og kahayag sa tibuok natong kinabuhi. So kung kita ato lang yung ipadanag ang atong kaugalingon diha sa kabubuton sa Dios, diha sa pagtulunan sa Dios. So mahimo yung panag-ignan ta sa uban. O kini nga kahayag bisan sa atong pagsudlanan lang, kining gitawag og pagkalapok sama sa kulon, sudlanan lang nga gikan sa yuta bisan sa atong pagkaway hinungdan, magapadayag kita sa himaya sa Dios sa atong kinabuhi. O pinagi usab niini,
daghan ang makabenepisyo niini. Kana makita sa tao ba nga bisan lang sa atong pagpanagway makapahiyom ang tao tungod sa atong presensya. Muna ang kini ang mga katawhan sa Dios nga tinuora gyud nga nagtuman sa kabuton sa Dios nga diha sa atong panagway mahulagway ang presensya sa Dios diha sa mga tao nga nagtan-aw kanato. Munang sa kanunay, kita magbalingkamot, labi na sa mga alagad sa simbahan, sa ito yung paningkamutan. Pinagisad sa itong kanunay nga pag-maintain yun sa itong pagrelasyon sa Ginoo nga, ang iyang himaya maoy, mao sa makita sa itong tagsa-tagsa kinabuhi, nga mahimot ang panalangin ngadto sa uban. Muna itong Ebanghelyo. Please stand.